Gumikan sa grabing epekto sa hulga sa coronavirus sa natad sa turismo ug negosyo, ang lalawigan sa Bohol nangayo og dugang pondo gikan sa gobyerno. Dili lang untaalang sa maong probinsya, kundi sa tibuok Central Visayas aron magasto sa mga panginahanglanon. Balik si Nico Sereno sa report. Sa full council meeting sa Regional Development Council, usa sa natuki ang epekto sa coronavirus disease. Si Bohol Governor Arthur Yap mipasabot sa grabing epekto niini sa lalawigan. Kung turismo ang hisgutan, dako na ang alkanse sa kanselasyon sa mga bookings ug mga reservations. Nico, go to the restaurants. Ask the people packaging tours. 60 to 80% ang kita. Except for Cebu, which has an industrial base, Region 7 is really tourism. Atul sa meeting, naghangyo si Yap sa RDC aprubahan ang auhag nga mangayo og special stimulus package gikan sa national government. Kini aron ipondo sa lain-laing proyekto o programa nga ikasapar. Training vouchers, landing fees waiver, excise tax fuel suspension, increase the support funds for the rural countryside. I would have asked for food subsidy support. Ang grupo sa mga negosyante nga sakop sa Cebu Chamber of Commerce and Industry nangandamsab sa grabing epekto sa virus sa patigayon. Mao nga aron mapugnan ang grabe nga disruption o posibleng pagsira sa mga establishmento, may mga rekomendasyon sila ngadto sa mga negosyante. Our appeal to the management sector is to continue operating even at break-even levels or subsidized operations to keep the business going. It must exhaust all venues to keep the workers in the payroll instead of resorting to layoffs, such as abatement of leave credits. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.